Hi guys, nag-update ko sa akong tambal guys. Kalisod kining na kay maintenance. Maintenance pa na tambal. So, kini naman siya guys, sintrum para sa ako ang kada adlaw maintenance. Mao na gini forever maintenance ay kanisad sa ako ni siya nga thyroid. Pero ang akong thyroid ngayon much better now than before. Then kani naman siya is peros. Kini siyang kuan maintenance ng gini guys forever mao na gid ni. So actually I put it my medicine here that I can remember because I love this glass, this mug. So kini naman siya mao ni akong pagpatay 3 months jud ko mag-inom ani. Kalisod na gid guys, kini bitaw operada ka. Kini naman siya para sa akong nose nga maintenance. This is not advertised, it's my personal. So lisod jud kayo kining akong peros is kuan ni siya guys, permanente na dyan, pero kini gid ang forever. Almost 13 years na ako nag-inom ani. So mao na gid to guys, no, mga kapobre. So mao na gid to mga kapobre ang kalisod, ang maintenance. Baga kung wala pa ko sa abroad, pertigi siguro lisuran ako magpalit aning maintenance. Buti nga pasalamat sad ko sa Ginoo nga na ako diri, nga naoperahan ko, nga kanang kaya nako palit og tambal kay ang tambal baya dili baya ingon nga perminting isakay sa insurance. So magpalit man jud ka sa imong kagulingon, mao na naning kamot sa kusahay mo patad ko sa masyaw o sa sortes para makadaog sad ko. Pero karong adlaw pusoy jud ko sa 104 kay mao may akong gibanatan nya unsaon man nga 102 man igawas pagkabuntag. So ang 988 sad, congrats lang sa nakaigo des 988 kay wala po na ako na remind pagkahapon. Buntag ra nako ni remind ang 988 og 944. So iminti na yung 944 musunod na. Og ang musunod ani kuyaw 918 or 189. Mao ni kuyaw karon musunod kay tapad sa 988. So mao na lagi to guys, lisod kayo akong sitwasyon. Kinanagyo ko yung maintenance nga tambal forever. So tungod sa ako ang pagkawala na hormones. I have no hormones now, so just that's why I have maintenance medicine for my thyroid. Pero I'm so thankful guys na ang akong MRI, ang akong blood test sa thyroid blood test ang akong blood test is ang akong thyroid is good siya, di siya bad. So lang talaga naalang ko low hemoglobin. So kailangan mao may akong maintenance almost 13 years na ko nag-inom anid yung akong medicine sa thyroid na ko. So mao na lagi ito guys, daghang salamat ug ako mapasalamat sa ko ninyo din ha nga mo views mo sa akong video, may na lang makakuha kog sweldo, makadugang kog pay tambal og ang tunga mahatag na ko sa sweldo ni Reynold sa Osamis. Mo na karon nagpasalamat sa kunyo nga naa mo permi, ga-views mo bisang ginagmay na agya kanunay. So daghang salamat din nila ta mag-update niya lang ko puhon ha. Ug mapuhon og see you tomorrow.